So, what's up mga masters, no? This is Marky Tukov again. And today's vlog, i-surprise na to si Hana kay birthday niya karong adlaw. Pero dili na ko na mabuhat ang pag-surprise sa iya ha, kung walay mo tabang sa kuha. So naka-decide ko, tawagon ako ang duha sa pinaka-top officer nga bodyguard diri sa Mindanao. So unahon akong tawag ang pinaka-in-demand nga bodyguard ug the most affordable daddy in town. Walay lain kundi si Mr. Lem. Boy, pasok! Boss, good. Tang-butang. Kumusta? Kay boss. Ug ang ikaduha nga bodyguard nga ginailugan sa tanan, walay lain ang sad boy pero dili pakboy, Marjong. Boy, pasok. Boss. Okay, butang. Mano yung mga regalo to kahana? Okay, so mga masters, no? So karon gikan pa mi og mall kay nagpalit mi og pangregalo kay Hana. Although si Hana dili na siya materialistic nga klase nga babae. Simple ra na siya, Oh, boss. simple ra, musgot ra na siya kung unsay kanayang suoton good, kay dili man siya arte. Pero ako na lang mismo nag-initiate nga palitan ako siya ni. Nagpalit ra mi kay Hana og isa ka pantalon. Ah. O atong gipalit na to ba? Oh. O isa ka mao nga jacket. Isa ka mong jacket. O duha ka t-shirt. Duha ka t-shirt mo. Ito yung Puli-puli. Puli-puli. Oo. Isa ka kalo og isa ka pahumot para pag simhot na ko, wala piti-piti. Matik, boss. Matik. Pilit kasi market nga hana, boss. Pilit kayo. Pero karon mo palit sa midaan og cake. Cake jud, boss. Kay kulang ang birthday kung walay cake. Cake ra, boss. Paminaw na ako. Kulangon na ng cake, boss. Posible mabulagan kang hana na, boss. Cake og pizza. Hana, boss. Oh. Charo. So sa man ready na mo, i-surprise na to sana. Tara na, boss. Let's go. Ay, take pa. Boss. Isa man, boss. Yati na bilin. Ano sa, boss? Ako mga regalo, gato. Yati na bilin. Sabi na, boss, babe. Yeah, tara, let's go. A few moments later. Boy, boss. Asa si Marjong? Naguna na sa Dudes Pizza, boss. Asa si Marjong? Naguna sa Dudes Pizza. Pagkatuy-tuy ni si Marjong. Ano day, boss? Ging nagsabay rata ninyo. Yun ni si Marjong ba? Ay, ano na lang, baby. Ikaw na palit og cake, be. Ay, problema na, boss. Bebe. Daro, matay ni si Marjong. Palit og cake niya. Pag human ni magpalit og cake, diretso lang takita ilahan na. Okay, boss. Daro, 3 mil. Uy, 3 mil. Dako, ramang kayo ni boss. Sige, dako. Wala tag 3 milyon nga cake. Palit bisag unsa nga cake, basta ka nang worth it. Mga sa kalibo raman kapin. Abadit, bahala na, basta palit dito dayon. Nga suklian eh. Mura, makagkaroon pa. Uy, keep the change. Ay, problema na, boss. Saan manin bataan niyo, uy? Kita rata ilahan na, ha? Sige, boss. Narte po ni si Marjong, uy. Ikaw, Jong ba? Boss, tira, boss, to. Wala, boss, eh. Bakit ni kay gusto na ko makatuod ka dire, boss. Galaw-gaw ni bataan, eh. Muna ni boss, pizza, boss. Order na, boss. Excuse me, ma'am. Order mi og ano, ma'am, kanang pizza. Saan na flavor, sir? Ay, ma'am, napa mo kanang promo si promo ninyo karon. Katong 5+1, sir. 5 plus 1 gapon. So tagay ko 5 plus 1, ma'am. So, unang tanan. Unong kabuok, ma'am, i-times 2. So bali 12 na nakabuok. 12 na yan, boss. 12 kabuok. Family size ni tanan, sir. Family size tanan, ma'am. Ay gusto ko magtukod og pamilya kauban siya na. Ano yung flavor, ano, sir? Flavor. Tagay ko kuan, ma'am, duha ka veggie garden, duha ka meaty twin, duha ka bacon delight, duha ka pineapple cookies, duha ka beef pizza ug duha ka tuna flakes. Kana lang, ma'am. Bulaton na lang mo diri, ma'am, ha. Dayan, salamat, ma'am. Jong, bangko, Jong. Boss. Sir, boss. Hindi na ko sabihin, boss. Mabuto na itong order. A few inches later. Boss, luto na, boss, oh. Natong pizza, boss. Luto na to? Oh. Tik kamay. Pero bayari dito. Bayaran pa din mo to, boss. Natural, worth it man to. Ako gani. Gusto naman kabuyo. Uy, na 2,000. Bayari dito, ha. Ami, boss, pe. Bayari dito. Meron sa nung sa. Gawan, bataan yun, eh. Ma'am, dara, ma'am, mo. Boss, dara pizza, boss, oh. Bayaran ako, boss. Mo na tanan? Ako, tanong, boss. Good, nice, so nice. Kani kay lamig kayo. Lamig kayo siya, no? Boss, Keep the change. boss ko na ang kuan, bayad. Yo! Oh. Di ba kita na? Kung bali, 2,000? O gani, boss, ito ba kung bayad ito, boss?
Kailan magibayad? Kalibur ako. Pautang, maglari dito maulaw ta. Babayaran na Saan usap. nagbataan niyo eh? Ma'am, dalaman mo. Huwag ma'am. Kulang ma'am. Ang change po. Sige na, wanto na ta. So karon mga masters no, sabay mi maglingaw-lingaw sa birthday ni Hana. Tara. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Lord, God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Ay, hilaksa. Mga tayo pa mga. Ay, kaparat sa. Happy birthday, Hannah. How old are you? How old are you? Wish. Tag-ana gani no. Pila na ko? O sige, ikaw ni Bala Gra. Wish na ha. Ano mong wish? Make a wish. Sige, wish ni Muhan. Luna. Okay. Nagdayan nyo na. Dayon dyan na yung wish. Ay, gap. Palong na palong. Sa suldan eh. Uy, kalo. Kalo sa ni kay pink pa ni mong Oh, para baris mo. Happy birthday, Dunya, madam. Kaya classmate. Ang munyeka ng Team Master.